Baluarte ba nimo ang dagat? Habi ba nimo ang diving? Susiha kining usa sa mga diving spots sa Central Visayas. Atong ubanan, si Ray Anthony Chu, alang niini. Gawas sa gikahinaman nga countryside tour Bohol, giduson usab sa Department of Tourism sa Central Visayas ang Bohol isip destinasyon sa scuba diving o snorkeling. Gani sa Dive 7 Festival sa Yuni ining buwana, dili lang promosyon sa mga hulagway kundi mismo ang mga sakop sa media o social media influencers ang linawas nga gipasinate sa DOT sa kalibutan ilawom sa dagat. Dili sa Bohol gipasuway sa DOT ang mga bisita nga sakop sa media ug mga travel agents sa Discovery Scuba Diving. Ang labing unang ang alang sa open water scuba aron ilang makita ug ikapanabi ang mga nindot nga talan-awon ug buhilaman ilawom sa dagat. Ang Central Visayas anaha sa taliwala sa usa ka marine superhighway nga nagsumpay sa dagat Pasipiko ug sa West Philippine Sea. Dala niini dinhi na nimuyo ang nagkadaiyang matang sa buhilaman gikan sa gasang, lusay ug katunggan nga mao'y pinuy-anan sa mga isda ug talagsaong mga mananap sa dagat. Kini usab ang nasinati sa mga bisita nga may pahigayon sa ilang Discovery Scuba Dive dinhi. Ang Bohol giila sa iyang world-class nga mga dive spots ug bisa na sa mga libuan ka ektarya nga mga piliw nga naglibot sa isla nga lalawigan. Sa mga buot mo sinati sa scuba diving activities, bisitaha lang ang mga dive resorts nga nagkatag sa mga tourist areas sa Bohol. Alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.